Di paabot karon sa kapulisan ang resulta sa paraffin test ug ballistic examination subay sa nahitabong pagpamusil sulod sa San Jose National High School sa Tacloban City. Samtang adunay panawagan sa publiko ang kapulisan. Atong sayran sa report ni Fem Ridumabo. Base sa data sa PRO8, tulo ang patay samtang ana-ana sa 15 ang firearm-related injury ug laing 5 ka kaso sa non-firearm-related injury. Mato di Police Lieutenant Colonel Analiza Armeza, spokesperson sa PRO8 nga naghuwat na lang sila sa resulta sa paraffin test sa 14 ug 15 anyos nga responsable sa pagpamusil. Napaubos na usab sa ballistic examination ang 9mm pistol ug ang kalibre 38 nga revolver nga gigamit sa mga minor de edad. Panawagan nila sa publiko nga dili magpakatap og unverified or dili tinuod nga impormasyon. Subay sa migawas nga 5 ang namusil sulod sa eskwelahan. Ang panawagan natin na huwag basta-basta mag-share or magpakalat ng mga unverified na mga information. Especially kung ang contents nun ay makakapag-cause ng panic and fear sa ating mga citizens. Ang iyaan nga policewoman sa 14 anyos nga usa sa namusil, gipaubo sa restrictive custody o giimbestigahan. Kay ang 9mm pistol nga gigamit iya sa policewoman. Giklaro sa opisyal nga dili organic member sa PRO8 ang nahisgutang policewoman, kundi miyembro sa National Support Unit. I would like to clarify, yung unit po ng PNP personnel involved is not the PRO8 kasi assigned siya sa separate unit. Under restrictive custody siya and terminate po ang kanyang designation. Gawa sa isyu sa matud pa bullying, adunay laing anggulo ang gisubay karon sa kapulisan. Ilang gitan-aw kung aduna bay kalambigitan ang duha sa usa ka grupo. Tinitingnan natin kung may organization ba sila na naka-influence or member ba sila ng gang or fraternity, mga ganon. And then kung may influence din ba ang social media, like yung mga gaming apps. Gi-verify pa karon sa Regional Anti-Cybercrime Unit Kunrako ang mikatap sa social media sa matud pa konvo sa duha ka children in conflict with the law diin ilang giplanuhan ang krimen. Samtang nanawagan ng kapulisan og tabang sa mga ginikanan, ilabi na sa pagmonitor sa ilang mga anak kay dako kini og tabang. Kung makita na may mga red flags, yun yung sinasabi ko kanina, ma'am, na pwede i-report na immediately to the police for our assessment, validation, baka may link sa ganito na kung ma-identify sana natin as early as possible, pwedeng makaprevent sa possible commission of a crime. Uban ni Clans Gabutin, Fem Ridumabo, Balitang Bisdak.